Okay, maing mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan C-on-A, Cathy Cases on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Uy, Lunes na gyud mahigala. Pizza 17 na kini sa bulan sa Nobyembre. Uy, salamat ay kayo sa taga Siquijor ha, no? Salamat sa taga kang Alwang, no? O ang tanan gyud nga mga kaparian din sa Siquijor nga kanang gitawag nato miabi-abi gyud kanamo sa dihang nag-retreat mi dinha, no? Dinha sa may Peregrinita, no, beach resort, no. Salamat kayo ha, no, ni Ma'am Rubio, no, nga ni kuan gyud kanang di abi-abi gyud kanamo dinha, no, pinanguluhan sa ato ang talahuron nga kanang Episcopal Vicar, no, si Monsignor kini Monsignor Larry Katubig. Uy, salamat kayo ha. Matud pa sa akong mga kaubanan, no, kuan gyud kayo, no, pinaka usa sa mga pinaka malampuson nga retreat namo ang nahitabo din ha. Uy, salamat kay ninyo ha. Sus kadyo kay may kanang batod pa nakatabang yo kay dako mahigala ang mga retreat kanamo. Dunay mga kabag-uhan nga among nasinati sa amo ang bukasyon sa pagkapare. Salamat kayo. No niya ato pod nga kining Vicar Foreign din ha, no, si kini ang Kora Paroko din ha sa may Siquijor, no, si Monsignor kining Ramon Duran. Uy, akong classmate kuya. Akong classmate nga higala, no, sila ang akong classmate gid din ha si Padre Obing Masyon, no, uban pa mga kaparian si Father kanang Leonard Tan, no, si Father Flores, no, si Father Kuan kining Rani Colida. Masab si Father sa pamilaing din ha. No, daghan sila mga higal. J. Enriquez, salamat kayo ninyo ha. Maayo kayo, no. Unya nakpadayon gyud ang amo ang kuan og malampuson kayo, no. Ang amo mga speakers, no, maayo kay lokal mga higala pero nindot kayo ang resulta, no. Si Father Omison, si Father kining Tata, no, Tata Mateo Rindon, no. Kini Matias Rindon, oh. Si Padre Koan, si Father Mark Velos, oh, gimano si Father Lad Brian Ligutom. Uy, maayo kay mahigala, no. Unya katong paggumanggod diha magudpod mi mga socials, no, maayo po kay manganta tong kanang unsa to mga music dance, no, maayo kay gud. Salamat kay inyo ha, mga Siquijodnons, no. Ang katupong among gisakyan nga kining kuan kining Ocean Jet, no, nindot kayo may gala gani gibati may og gamayng kakuyaw pod kay bagyo-bagyo biya itong mga panahon na, pero tungod sa maayo kayo nga matud palagi pag-maneuver sa Ocean Jet wala gyud mga kakulian nga nasugatan. Uy, ang ato pong mga kuan din ha, ang ato apong mga sakyanan nga ni offer sa ilahang sakyanan paghatod namo pagkuha namo gikan sa Pantalan sa Siquijor o gidala mi sa kining Peregrinita, no, Peregrinita Beach Resort. Uy, salamat kayo ninyo ha. Maayo kayo ang among feelings din ha, no, nga nakakuan gyud mi na amo gyud nga nasinati ang kainit sa pag-abi-abi sa mga Siquijodnon na yung gipadadaan pag yun mi o kining torta, oh, nindot kaya, no, kining torta sa Siquijor may gala one of the kuang gini angay na tong ikapasigarbo sa Kabisayan, no, kanang ilahang produkto din na kanang ilang torta, no, dili gid ta matud pa mahingawa kung ato ning kato palagi ipasigarbo kay nindot yu kay nami yu kay mahingala ang ilahang torta. O nya sidto pud sa Peregrinita mahigala beach house, nindot kayong kaon dito. Nalingin ang mga nawong upay lingin ang daan, nalingin pag yun. So, salamat kayo ninyo ha, mga kaigsuunan na mo nga mga Siquijodnons. Hoy, napadayon ta mga higala,
Ug ato mga kaparian siguro ani-ani sila karon no ni ana. Yung ato pa ding tibayaon ug may mudto ang mga dumagitinios no padayon na sila karon mahigala sa ilahang novena alang sa ilaha nga kuan kapistahan karong November 25. Uy ako din mga pahasubo no sa ako sa kamatayon sa pamilyang Yap no nga medyo na kuan sila kanang nagmasubanon sila karon tungod lagi sa kamatayon sa usa sa mga membro sa pamilya nga Yap no gali ni anhing Chatina ug anhing Sir Mr. John Mr. and Miss the late no Mr. and Mrs. John and Mrs. Christina Yap Chatina Yap no ug manusab sa kamatayon ni Engineer Chaucer Yap no ni Tata Yap ako ning mga higala palangga gid ako na siya pero di lang jud ko karong Martes ang lubong pero mga alas 2 man siguro di ko ka lugar og attend kay may lain pa manggukong schedule dire na nauna ba ya wala pong ko makuha ang laing para ipuli nako so man nga ang akong gihimo manghigala ako na lamang yung misahan kada adlaw no kana bitaw ang novinahan ako unya padayon karon daeng kuan Sabado ako ding pahibalo sa akong mga sakop sa dire sa Ayungon supposed to be do na tay PPC kining gitawag ng BEC assembly no mga ato ang mga kuan ato ang mga chapi leaders wala sa tarong Sabado ha wala sa tarong Sabado no kay karong Sabado pizza 22 kay supposed to be karon man tong Sabado unya kay wa mo ko kapangandam kay didto man lagi ko si Kihor no wala ko kapangandam kaayo muna nga karon na lamang ta pizza 29 no pizza 29 na lang ta ha dapat din ha sa may Maaslong din ha sa may sa paman tanan nga mga areas nako ha katong nagpakadungog karon sa ako ang pagsibya din ha sa may kuan da sa Handalamanon ha ayaw sa mog arerong Sabado kay wala sa tay meeting ron karon ang pizza 29 din ha sa may kuan din ha sa may kanlukduhan o kandanaay ayaw sa mo ha ayaw sa mo ari ron kay wala tay meeting no karon lang Sabado buhon ha hala sige no no padayon ta may gala rin ta sa atong topic sa may atong topic karon abortion no aron ato nga maistudyohan po ni siya nga problema matud pa abortion unsa man kining abortion is the deliberate termination of a human pregnancy most often performed during the first 28 weeks of pregnancy no sa ato pa modern ni sa abortion nya dunay daghan kaayo mga rason nganong gihimo ni sa mga babae ng induced abortion ba unwanted pregnancy or unplanned pregnancy kana bitawng wala maplano ba nya wala gyud gitawag nato og huna-hunaa wala kinahanglana no nya pagmabdos og unplanned pregnancy wala maplano nga it could be nga wala pang kinahanglana nga pagmabdos o baka wala maplano nga pagmabdos munay usa sa mga rason ngano nga himuon kining induced abortion kini bang pagtangtang sa bata sulod sa tiyan sa inahan or postponing child reason no sa ato pa kanang dili lang usa mga anak no unya do na po mga socio-economic concerns no panalitan unsa man disruptions of education or employment no kana bitang kana bang estudyante pa unya na disgrasya no kuna nga dili lang usa nato gyud ni siya ipanganak ni man ipakuha lang una lack of support from the father kana bitang napaangkan unya napamabdusan unya murag klaro kayo nga di gyud mo suporta ang abahan no muna nga usahay mo ingon na lang nga ipakuha na lang ni no desire schooling for existing children no daghan na kayo anak hindi na makapa-eskwela o baka poverty kapobrehon o baka unemployment kini sila mga valid reasons ni sila but according to our Catholic even these reasons are valid no but abortion is not the valid reason no mana nga even these are valid problems
but abortion is not the valid reason. No, katong akong giingon ba nga, unwanted pregnancy or unplanned pregnancy, postponing child reason, kanang socio-economic concerns, no, disruptions of education or employment, lack of support from the father, desire schooling for existing children, poverty and unemployment. Of course, these are valid reasons, but abortion is not the valid reason. Klaro ba? Sakto na siyang problema ha. No, valid na siyang problema ha, pero ang pagpakuha sa bata mao'y dili valid nga rason. Ayan, no? As Christians, moingon ra gyud kita, anad kita ni anang ginaingon nga thy will be done. Muna gyud mo ginay kalagmitan nga atong pamulungon sa mga sitwasyon nga ingon ni ana, no? Ang buti pasabot nga kung naa naman na mao pagbuot man as Ginoo nga mahulma ginang bata sulod sa sabakan sa hinahan, ang pagbuot sa Ginoo mo ay matuman. Dili kay kita mo ay magbuot kay pagbuot mas Ginoo nga mataon ang bata sulod sa sabakan sa bata, di ang pagbuot sa Ginoo mo ay matuman, no? Matud pa sa Mateo chapter 26 verse 36-46, naghilak og dugo, no, si Jesus, no, gipaningot og dugo sa pagkasayod niya nga ilansang sa krus, pero miingon siya, ang imong pagbuot mo'y matuman. No, muna gisulti sa atong Ginoong Jesucristo sa diha nga nag-atubang siya sa usa ka kamatuoran nga dala sa kabubuton sa Amahan. No, miingon siya nga ang imong pagbuot mo'y matuman. So maupunta, naa naman ang bata, nalaman ninyo naghilabti. Alang ni antong mga inahan, apuhan, iyaan og daghan, tuguti ang nga mataw ang bata kung kanang bata mauunya ang muluwas kaninyo. No? Batul pa, no? Kanang bata mo pa hinuon yun ay muluwas ninyo ng bataan na. No? Muna niya, ayaw rin gina ninyong hilabti. No? O yan, doon na ba yung mga abortion risk and side effect? No? Matud pa diri sa mga akong pag-research, mga higala, may puruhan nga may mga complication nga mahitabo. No? Damage the womb or cervix. May puruhan nga madaot na ni noon ng imuhang sabakan din na, no? Cancer pa hinoon ka. Ikaduha, excessive bleeding. May puruhan pa hinoon nga kanang imong abort din ha. May puruhan pa hinoon nga mag-hemorrhage ka. Gidangat nimo. Incomplete abortion requiring an additional abortion procedure. No, sa ito pa, mahitabo hinoon nga madili incomplete ang abortion, mahitabo pa hinoon nga dugang pa hinoon nga mga procedure ang mahitabo, operahan ka na hinoon, no? Infection of the uterus or fallopian tube, no? Ay puruhan nga ma-infected pa himoon na imong fallopian tube din ha, no? Or scramming of the inside of the uterus, makuan ba, maggaras ba, kay kuuton ba yan, yung pamirahon na din, simbaku ring dili na bata mo yung nabira, ang tinain na, may kadakong dimalas na hinoon, no? So doon na yung mga sepsis or septic shock, doon na yung mga uterus perforation, so may puruhan pa hinoon nga mag-hemorrhage o madisgrasya pa hinoon ang inahan. No? So na, no? So ayaw na lang mo ana, matud palagi sa gisulti ni Kristo samtang didto siya sa Gethsemane nga diin nakasayod na siya nga naa na magina may kasuguan na sa langit ng Amahan. So miingon na lang gyud ka nga ang imong pagbuot mo ay mga tuman. So mga inahan huna-hunaa gina ha. Huna-hunaa gina siya aron nga malikay ka sa disgrasya ug matawag gyud ang bata kasi ginaingon ko na ganina may puruhan pa hinuon nga kanang bata mo'y muluwas kaninyo gikan sa kalisdanan. Okay, klaro? So again, salamat kayo ha mga sikihud nun. So, kumusta ha? Salamat kayo bason sunod tuig ang nagyapon media. Bason puhon mga higala, no? Kay mura manuon to piinig na anad na hinuon ani kawa. So, salamat kayo og maayong mudto Pilipinas.